buntag sa tanan. Maayong buntag igsoon, lingihan na imong tapat, ingna siya, maayong buntag. Oh, welcome sa ato ang first service. Manindog mo igsoon, ato nisugdan sa atong pagampo. Hallelujah. Ato'y bayaw atong kamot igsoon diha sa atong buhi nga Dios. As we welcome His presence in this place. Hallelujah, Lord God. We thank you, Lord God, for this wonderful morning, O Diyos, nga imuhang gigahin sa matagin sa usa, Lord God. And Lord, salamat, O Diyos, nga ikaw magpamuhat ining dapita, Lord God. Lord, we welcome your presence, your Holy Spirit in this place. Lord, salamat, O Diyos, sa safety, Lord God, sa among pag-abot nining dapita, Lord God. And Lord, amo kang tuboy karong kabuntagon, Lord God, sa among pagsimba diha kanimo, Lord. Lord, alaygon ka, O Diyos, sa walay katapusan. Lord, dungog himaya imo lamang. Kusog nga pakpak para sa tong buhi nga Dios igsoon. Hallelujah. Thank you, Lord. Praise. Ato palakpakan ng Ginoo maigsoon sa makausa. Okay. Ingon ang pulong sa Ginoo. 2 Corinthians chapter 3 verse 17. Kaya ang Ginoo mao ang Espiritu. Amen. Ug kung nahain gani ang Espiritu sa Ginoo, atuwa ang kagawasan. So karong kabuntagon, kisa may makaingon karong kabuntagon nga si Jesus ang iyang Dios ug manlulubas, iyong ako na. Okay. Kung tinuoray nga nahimo nimo siyang Dios ug manlulubas sa imong kinabuhi, born again na ka. Pag born again na ka, meaning gawasnon ka. Amen, mga igsoon. Sa wala pa ta kaila sa Ginoo, nata sa hawla. We are in prison, but now we are not. Amen. That's why we are free. Pastor, free. Say meaning sa freedom. Meaning, free to worship the Lord. Free to give thanks sa Ginoo, kay gawas nun ka. Muna nga ayaw sayangi ang imong kagawasan nga naa karon. Gamita ang imong kagawasan aron sa pagsimba diha sa Ginoo. Amen, mga igsoon. Kama ito palakpakan ng Ginoo. Hallelujah, come on. Thank you, Lord. We worship your name. Come on, everybody clap your hands. Come on. Oh, we are free. Kagawasan gikan sa sala, kagawasan gikan sa kangit, kagawasan gikan sa gapos. Come on. Kagawasan gikan sa kara ang kinabuhi. Come on, sing it one more time from your heart. Sing. Kagawasan gikan sa sala, kagawasan gikan sa kangit, kagawasan gikan sa gapos, kagawasan gikan sa kara ang kinabuhi. Everybody. Pinaagi sa imong grasya, o pinaagi sa imong
Salamat kayo, Ginoo. Kaman balay pataas imong kamot mga igsoon. Tinuod ba ang atong Dios maayo? Amen. Kaya kung dili pa siya maayo, dili ka kataas imong kamot karon. Kabalo ba ka nga kanang imong kumingking ang nagpalihok ana ang Ginoo? Kung wala ang permission sa Ginoo, dili nakalihok imong kumingking mga igsoon. Manang angayan siya dayigon karong kabuntagon. That's why we are here to worship the Lord. Nakasabot ba ka, John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but will have everlasting, eternal life. Dapat ibang masabtan mga igsoon. Kasi Jesus, gibiyaan niya ang comfort sa langit. Gibiyaan niya ang iyang kalindot at kahimtang sa langit. Mingnaog siya para nimog para nako. That's why He is called the light of the world. He showed us the way, the truth, and the life. Because He is the way, the truth, and the life. Muna makaingon ka karong kabuntagon, Lord, here I am to worship You. Here I am to glorify Your name. Dili igo, Ginoo, nga akong tingog. Dili igo ang akong kusog. Ang ngayon kang simbahon. Come on, come on. Paggawas imong tingog, Mike Son. Come
Come on, ipagawa si mong tingog. Come on, yasi mo kitindugan karon. Come on, just worship the Lord. Come on, just worship the Lord. Here I am, here I am. Come on, come on, come on, raise your voice. Lord, ni ako Ginoo mo dayeg. Musimba diha kanimo. Dilig sa payan akong pagbati. Dilig sa payan ang ako ang gikagian, O Dios. Ang importante ang imong spirito. Ang imong presensya niya karon kabuntagon. I worship you, Lord. I worship you, Lord. I worship you, Lord. Light of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see. Come on, come on. Beauty that made in this heart, adore you. Hope of a life spent with you. Come on, church. With one voice, come on. So here I am. Come on, let's tell the Lord, Lord, you're all. Light of the world, light of the world, you step down in my darkness. You open my eyes and let me see beauty that made this heart adore you. Hope of a life spent with you. So here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, and altogether worthy, and altogether wonderful to me. You're the King, King of all days, oh so highly exalted, glorious in heaven above. Humbly you came, humbly, yes Lord, to the earth you create. All for love's sake became. Come on, let's raise your hands and tell the Lord, Lord. So here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, and altogether worthy, and altogether wonderful. Here I am to
We worship your name. So here I am to Oh, we declare walay lain Ginoo. You're all. Here I am to worship. You're all together lovely. All together worthy. All together wonderful too. Oh, so here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're all together. Yes, you love me. You are worthy. Altogether wonderful to me. Come on, let's worship the Lord. Oh, you're the light. You are my King, Lord. You are worthy. I worship you, Lord. Come on, church. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to declare your goodness, Lord. Come on, just raise your voice this morning, mga ikson. Come on, ipagawa sa butingog niya sa Ginoo. Oh, here I am to worship your name. You are lovely. You are beautiful beyond description, Lord. You are worthy, Lord. You are awesome. Matinabangon ka, Ginoo. Maluluyon ka. Buutan. Gamhanan. Yeah. Oh. Come on, ipagawa si mong tingog diha sa Ginoo, mga igsoon. Come on, fulfill your purpose this morning. Ayaw sayang ang kagawasan na gihatag sa Ginoo sa imuha. Come on, gamita ang imong kagawasan sa pagdaig diha sa itong buhi nga Dios. Come on, ipagawa si mong tingog. Gawa si mong pagto, pasalamati ang Ginoo. Oh, here I am to worship. Lord, here I am to bow down. Here I am to declare your goodness and mercy. Come on, more and more we worship you today. Kandayara basit kandayara bababare. Oh, Spirit move. Spirit move this morning. Where the Spirit of the Lord, there is freedom. There is liberty. Come on. I worship you, Lord. Come on, that's it. Come on. Come on, fulfill your purpose. Buhata ang imong tuyo karong kabuntagon. Worship the Lord in spirit and in truth. Come on. Come on, use your freedom. You are free to worship Him. You are free to glorify His name this morning. Come on. I worship you, Lord.
Ginawa ako. Ako ang balaan nga Dios. Ako ang Dios nga tinuod nga nagatiban og naigugma kanimo. Abli ang imong kasing-kasing. Ayaw pag minaot sa akong atubangan. Ayaw pag insultuha ang akong pulong. Gamhanan ako. Malulayoon ako. Buhi ako sa tanang panahon. Nakitaan ko ang tanan ng imong gibuhat sa tago. Walay nalilong ka nako. Ako ang gaumol kanimo. Gibakataw ko ikaw. Gipili ko. Ang inaan nga gibutangan ko kanimo. Aron agakon ko ikaw dinhi sa kalibutan. Aron pandayon ko ang imong kinabuhi. Aron bag-ohon ko ikaw. Aron natagan ko ikaw sa timuos kong gugma. Aron mabati mo nga buhi ang amahan nga nagatiman kanimo. Ako ang Diyos sa langit, sa yuta. Ako ang gamhanan nga Diyos. Ayaw mahilayo ka nako. Nagkaduol na ang pagpili ko sa akong pinili nga mga anak. Giatag ko kanimo ang kadaugan. Ayaw papilde. Ayaw kaparog sa imong gibutangan karon. Gihatag ko kanimo ang korona sa kadaugan. Ang kadagaya, ang kalipay, ang kinabuhi nga walay katapusan. Nagsingabot man ang kalisod. Nagsingabot man ang dakong pagsulay. Nagsingabot man ang kanihit nga wabot o mutakbo yung mukuyanap sa nagkalenlain nga nasod. Apan ikaw nga gipili ko, gisaad ko kanimo ang kadagaya, ang kusog, ang kalinaw, ang kadaugan. Magasidla ka sama sa usa ka masanag gabitoon sa kalangitan. Mudanag ka sa walay katapusan. Magig-uban kang anako sa kinabuhi nga walay katapusan. Gihatag ko na nimo ang imong portion. Pusa, barog, mga pinili, mga pinangga, kung nga mga anak, nagaingon ang pulong sa Diyos. Hallelujah. Come on this morning, just raise your hands and receive the word of God. Come on, Lord, I receive it this morning, Lord. Akong gidawat, Ginoo, ang imong pulong. Akong gidawat, imong pahimangno. Akong gidawat, imong encouragement, Lord. I receive your promise. Come on, church. Come on, receive it. Come on, receive the blessings of God. I receive, Lord, I receive. Hallelujah. Lord. So here I am to declare, come on. Jesus, you're all together. Yes, you are, Lord. Come on for the last time. So here I am to worship. You're all together lovely, and all together wonderful to me. Come on, kusog ang palakpak sa atong Diyos ng maluluyon, the light of the world, the King of Kings and Lord of Lords. Come on, a shout of praise. Come on, a shout of praise. Hallelujah!
Yes, Lord. Salamat kayo, Ginoo, sa imong pulong. Salamat sa imong mga saad, O Dios. Tinuod kayo, Ginoo, nga ikaw ang among kahayag. Kung wala kay Ginoo, kung wala ka Ginoo sa among kinabuhi, ang among kinabuhi karon unta Ginoo ang kangit-ngit. Pasalamat kay Ginoo kay imong gi-rescue. Nasakpan mi nimo Ginoo, imong gibago, O Dios. Salamat kayo Ginoo. Manang amo kang simbahon samtang niya kami aning kalibutan, O Dios. Hangtod sa langit Ginoo, dili mi mundang pagdaig diha kanimo. Kay angayan kang daigon. Come on, my son. Again, pakpak sa Ginoo. Hallelujah. Amen, amen. Praise the Lord. Makapanglingkod na my son. Praise the Lord. Praise God! Kinsay kipuno sa presensya sa Ginoo, musinggit og amen! Hallelujah! Kinsay pinalangga sa Ginoo, musinggit og amen! Thank you, Lord! Hallelujah! Salamat sa presensya sa Ginoo, mga igsoon. Salamat sa pulong niya karon nga iyang gipadayag, mga igsoon. Ang tinuod gyud nga ang Dios, abundansya sa panalangin. Amen! That is why niaka kay ang Dios nagapanalangin kanato. Amen! Thank you, Lord. It's giving time, mga igsuon. Are you ready to give? Yes, amen. Hallelujah. Salamat sa kalipay, sa kalinaw, sa kadagaya, sa kadaugan. Nagipadayag sa Ginoo karon. Hallelujah. Thank you, Lord. Tuguti ko niyo, mga igsuon, sa pagbasa sa pulong sa Ginoo karon, nga makita nato sa Ecclesiastes, Kapitulo 5, versikulo 19. Nag-ingon diri sa English, if God gives us wealth and property and let us enjoy them, we should be grateful and enjoy what we have worked for. It is a gift from God. Amen ba, mga igsoon? Gasa sa Dios ang trabaho nga niya nato. Gikan na sa Ginoo. That is why mahimuta nga makahatag sa Ginoo kay gipanalanginan ta sa Ginoo. Tagsa-tagsa natay trabaho, whatever nga trabaho nato, panalangin na sa Ginoo. Mahimuta nga mapasalamaton diha sa Ginoo, kay gasa na sa Ginoo. Amen. Salamat sa Ginoo. So are you ready? Gidala na ba ninyo ang inyong tithes and offering? Kay maunay kabubuton sa Ginoo nga atong iuli, ang 10% kay iyaha man na. Nasayod na taana, no? So salamat sa Ginoo. Mga mahimutang sa atong awit ganina, gawas nun. Gawas nun sa pag-awit, pagsimba, o gawas nun po ta sa paghatag diha sa Ginoo. Amen. Thank you, Jesus. So salamat sa Ginoo. Palihog, manindog tang tanan. Thank you, Jesus. Hallelujah. Atong ituboy palihog ang mga sobre, mga igsuon, o unsay naani mo diha. Oh, hallelujah. We bless your name, God. We thank you, Jesus. Aman nga langit ton, pidagi sa ngalan ni Ginoong Hesus, o Diyos ang manluluwas. Lord, nagaila kami kanimo, O Diyos, nga ikaw ang tuburan sa tanan, tuburon sa gugma, tuburan sa kalipay, tuburan sa kalinaw, tuburan sa kadagaya, tuburan sa panalangin, O Diyos, nga mong naangkon karon. Salamat, Ginoo. Lord, kay mo ming gibahal, gihigugma, O Diyos. Salamat sa daghaning mong mga saad. Lord, among barugan ang imong mga saad, O Diyos. Gagaingon ka sa imong pulong, O God, sa Philippians 4:19. But my God shall supply all your needs according to His riches in glory by Christ Jesus. Dato ka, Ginoo. That is why, Lord God, makahatag minimo among iuli, O Diyos, ang para nimo. O muhatag mi usab, Ginoo, sa among gugma diha kanimo, O Diyos. Salamat, Lord God. Lord, i-bless, Ginoo, kining among gidala diha kanimo. Tithes and offerings, Ginoo. Imo kini, O Diyos. Dili ni amo, Ginoo. Lord, magamit kini, Ginoo, alang sa pagpalapnag, Ginoo, sa imong kingharian, O Diyos, diri sa kalibutan. Lord, thank you for blessing us. Lord, sa tanang aspeto sa among kinabuhi, Lord God, padayon ka, Ginoo, nagpanalangin. Whatever, Ginoo, nga trabaho na mo, O Diyos, salamat, Lord God. Lord, ikaw, Diyod, nagapanalangin ka na mo. Wa minimo biyahe, wa minimo talikde, taliwala nining pandemic, O Diyos, nakakaon pa mi, Lord. Imong gisupply ang tanan, O Diyos. Salamat, Lord God, bisa pa, Ginoo, padayon kag bless, Ginoo, sa G12 offerings, Ginoo. Lord, sa cell group offerings, sa tanan, Ginoo, among gi-offer diha kanimo. Labaw na, Ginoo, among kalagog espiritu, among gidikit diha kanimo, O Diyos. Dalaygon ang imong ngalan sa walay katapusan. Amo kang pasalamatan, Ginoong Hesus. Dalaygon ka. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, ang tanan mag-ingon.
Amen! Hallelujah! Let's give mga igsoon. Thank you, Lord. Again, good morning everyone. Maayong buntag sa tanan. Welcome sa ato ang panimbahon karong kabuntaga. No, I know nga walay kuryente pero dili gyud mahimong makapugong no ang way kuryente sa atong pagsimba diha sa atong buhi nga Dios. Amen ba igsoon? Akong gi-welcome ang matagusa karon sa ato ang first service. So, maayong buntag and di pod nato pakyason karong kabuntaga igsoon nga dili nato maabi-abi ang atong mga kaigsuonan nga first timer or our VIP. Oo, atong kaigsuonan nga karon pa gyud no nakikauban ato sa pagsimba. Pwede ba nga ato pagpakan sila igsoon? Oh, if your first time kung karon pa lang ka nakasimba igsoon no gihangyo ka nako sa pagtindog kay gusto mi nga makakita nimo o pasidunggan ka namo karong adlaw. Dari nga side nawa tay mga kauban nga karon lang. Yes, thank you ma'am. Thank you sir. I know naapa diha. Wow. Wow, I know naapa diha. Oh. Salamat kayo sa pagtindog. Wow, naapa gyud. Oh, naapa gyud imong tindog karon, no? So, pamili lang ma'am sir sa inyong pagtindog. Gamay nga panahon dari sa tubangan. Naaba tay mga first timer. Karon pa gyud nakasimba. Wow. Wow, thank you so much. Wow, ayaw kaulaw ma'am. Sir, salamat kayo sa inyong pag-ani. Hallelujah. Sa pamilya naghihapon sa pagtindog. How about Ari nga Rapid? We have, wow, thank you so much. Thank you, ma'am. Pabilin lang sa pagtindog. Again, no, salamat sa inyong pag-say yes, ma'am, sir, sa invitation sa mong kaigsunan. I know nga, naara po diha dapita ang ga-invite sa inyo ha. And dako kayo plano ang Ginoo karon sa inyohang mga kinabuhi nganong naabot mo diaring dapita. So, why not church ato silang pakpakan, no, pag-usab. No, daghan kayong salamat and in behalf sa mga senior pastor Pastor Estrellita Aleman together with the Happy Church family, gi-welcome mo namo diring dapita. So, daghan kayong salamat, ma'am, sir, no. Sit back and relax lang for the whole duration sa among panimbahon. And I know God will gonna bless you this morning sa inyong matag kinabuhi. Amen. Ato bakbakan pag-usap atong mga kaigsuonan igsoon. Pwede na mo makapaglingkod, ma'am, sir. And also sa ato ang mga kaigsuonan online. No? If you're first time, pwede ka maka-comment down below. No, first time na ito yung mga kaigsonan pod nga mo reach out sa imuha. No, pa makiabi-abi sa imuha karon igsoon. And sa tanang naa diha sa online, gi-welcome mo na mo sa pag-uban sa pagsimba diri sa atong buhi nga Dios. Amen. Again, atong bakbakan ang atong buhi nga Dios igsoon. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you so much. No? And we have also our highlights for the whole week. Pangitabo sa tibuok semana. We have our post-encounter trainings last Sunday. And Saturday morning prayer. Every Saturday, we have 5 to 6 a.m. in the morning and 6 to 7 a.m. So, mag-iawag ka tanan to join. And we also have men's baptism kahapon, Saturday. So atong bakbakan ang buhi nga Dios sa nigsoon sa mga kalakinan nga nahimo nga pabautismo diha sa tubig. Hallelujah. Again, atong bakbakan ang Ginoo nagsoon sa tibuok semana nga buluhaton. Amen. Andam na ba mo sa pagpaminaw o pagdawat sa atong sa pulong sa Dios? Amen. No, I know kitang
matag usa na adire no, giandam ta sa Ginoo, paani ta sa Ginoo para pod makapaminaw ta sa iyahang buhi nga pulong. And this morning, before nako ihatag sa magwawali, no, akong i-remind ng matag usa nga please turn off your cell phone or please silent your phone and refrain from going to the comfort room. Oh, let's respect the word of God para gyud tibuok no nga wali ato agyong madawatan. Amen ba na igsoon? Okay ra ba na igsoon? Amen. Okay. Di na ako dugayon ang magdala sa pulong sa Ginoo usa ka batanon, no? Usa ka anak sa Dios. Siyempre anak sa Dios gyud ni kitang tanan anak sa Dios. Amen. Pero pinasahi ni siya igsoon, okay. Naagyo ni siya no nagkugi diha para sa iyang pamilya o para sa diha sa buhi nga Dios. And growing po ni siya nga church. O, growing po ni siya nga network, no? Kani siya nga network pastor. Atong i-welcome, walay lain si Pastora Leslie Calonsag. Din, i-hi siya. Hi. No, good to see you. No, taliwala sa kuan, sayo nga buntag nakaabot gid mo din Palakpakan nato ang Ginoo. Grasya sa Ginoo. No, grasya po sa Ginoo nga makatindog ko dire because for the past few days basi makabantay mo taod-taod, no, nag-struggle ko og kanang si tawag ana kung mutuo ba mo ana or dili. Kanabitawang panuhot sa piang na mugawas lang og bugnaw ang panahon like buntag or gabi. And I was preparing this word. Grabe gud ang struggle. But grasya sa Ginoo ra gihapon. Amen. No, so salamat. Are you ready to receive the word of God kung muntaga? Di ba kung ato tag birthday, kisa ba tiga to ag birthday dire? No? Kung ato tag birthday, di ba kabalo kita sa tong intention, nganong mo adto ta? Ma-birthday ta. Number 1 is mukaon ta. Lami nga pagkaon, ana. Sama po sa atong pag-anhi there every Sunday, kabalo po ta sa atong intention nganong ni anhi ta. Sakto ba ko? No, so get ikuan imong kaugalingon, i-ready imong kaugalingon because I believe na wala mag-matter kinsa mag-preach there every Sunday, no? But ang Holy Spirit ang matter nga mulihok sa imuhang kasing-kasing para masabtan nimo ang pulong sa Ginoo. Amen. Okay, dinhalang mo sa inyong lingkuranan, duko lang inyong ulo, piyong inyong mata as I acknowledge the presence of God sa ato ang pulong karon. Ginoo, salamat Lord God sa kabuntagon. Salamat Lord God sa espiritu nga magpanglihok sa among taliwala Ginoo. Salamat Ginoo nga imong pulong Lord, buhi sa matag usa, mahimo mi Ginoong mugawas nga na strengthen Lord God, Lord na natudluan Ginoo o salamat kayo sa imong gugma Ginoo nga walay puas sa matag usa Lord God. Dalagon imong ngalan in Jesus name. Amen. Okay, so kung namoy Bible, kindly open your Bible sa Matthew chapter 7. Matthew chapter 7, verses 24 to 27. Okay. Yung dire, therefore, whosoever heareth these sayings of mine, and doeth them, I will like him unto a wise man, which built his house upon a rock. And the rain descended, and the floods came, and the winds blew, and beat upon that house, and it fell not, for it was founded upon a rock. Okay, so verse 25 raday taman. So di nata mag-focus no sa 24 and 25 karong buntaga. So ang title sa akong message is When the Going Gets Tough, the Tough Keeps Going. No, so kung magkalisod ang imuhang journey diha sa Ginoo, ang mga ligon, ang mga giligon sa Ginoo, nagpabilin nga nagpadayon. Amen ba?
when the going gets tough, the tough gets going. Unsa man ang tough or T-O-U-G-H? Buot pasabot ana, strong enough to withstand adverse condition. Kanang able nga makabarog, taliwala sa mga dili maayo nga kondisyon or sitwasyon. No? Kung ato siyang ihulag by physically, mura na siya building. No? Nga linugon man ang building, wala siya natumpag. Kay ano man, nabarog man siya, nalig-on man siya, ang iyang foundation nalig-on man. No, so karong buntaga as Kristohanon kanang wala ko kabalo sa imong personal nga kinabuhi kung naaba ka karon sa okay lang imong life, praise the Lord, or maybe nakakaron sa mga pakigbisog, mga pagsulay, especially nga murag never-ending pandemic nga atong gi-experience. No, where tanan, taas ang presyo, o yung sila, ang katong gasolina daw, taas, di kay ko ka-relate, kay wala ko'y motor o sakyanan, pero makita ni mo nga mahal na, kanang mga driver mo, reklamo, nga, 15 na ma'am, kay mahal na ang gasolina, o mahal na sila, magpadugang na sila plite. No, so, lisod. No, and I hope and pray nga kaning nga word of God is mo enlighten sa ato, mo encourage kay. This is one of the purpose of the word of God is to encourage us nga dili ta mo give up diha sa ato ang pag-ila or pagsunod diha sa Ginoo. Kisa may ganahan ana. No? So ang lisod nga situation, ang ina, tough situations don't last. But tough people do. Amen? Dili mo last ang lisod nga sitwasyon, pero ang mga tough people or mga kusgan, atong able to withstand adversity, sila ang mulahutay. No? So, kaning pandemic, nang dugay-dugay naman dyan natong nangingagi experience. And, kabalo ba mo nga sa top nga country or region or continent, sa tibuok kalibutan nga, daghan kay suicidal, is ang European countries. Meaning, mga dato nga countries, sila ang ming top sa daghan kayong suicide sa 2020 lang. Matingala ka, nga naman. You know what? Ang mga tao nga wala na anad o problema or kalisod, dili gina sila kalahutay sa mga gagmay lang, sa mga pagsulay nga lang agian. Where in fact, Philippines, permintira tanay calamity, although I'm not proud of that, perminti tanay bagyo, bolkan, ingana. Pero ang mga tao resilient, amen? Musurvive, laban lang, ana. Pero ang mga tao wala na anad, like mga dato nga country, Europe, sa top 10 nga dato sa tibuok kalibutan, daghan kayo ang country nga nasa Europe, ana. Pero sila ang highest sa suicidal. Ano man, wala sila naanad aning pandemic. Wala sila naanad og pagsulay. Wala sila naanad. No? So, diha po sa atong Kristohanon nga kinabuhi, I'm saying na how to overcome or mahimutang maka-build up og immunity spiritually. Sama sa gi-prophesy ganina. No nga magkalisod ang panahon because ang pagbalik sa Ginoo mura siya nagbati nga inahan. The more nga nagkasakit, hapit na jud mo gawas ang baby. So ingana. So unsa man as Kristohanon, gusto nato nga magpabilin ta nga lig-on. Maski pag moabot, maski pag lisod ang panahon. No? So ngano man because ingon pa no, ngano naman ni mga pagsulayo na may testing. Because our faith is tested like gold. Ang atong pagtuo, testingan na siya sama sa gold. Kisay na gold derive? Maulaw sila mangkon. No? So, ingon ang 1 Peter 1:7, kindly open your Bible. Ingon dira, no? This have come so that, sa daw ang testing, this have come so that the proven genuineness of your faith, of greater worth than gold,
which perishes even though refined by fire, may result in praise, glory, and honor when Jesus Christ is revealed. Klaro kayo, mga kaigsuunan, nga ang mga pagsulay na allow, amen? Kaning mga testing na allow sa ato ang kinabuhi, aron mugawas ang genuine nga ikaw. Kung tinuod ba gyud ang imuhang pagtuo diha sa Ginoo. Ang gold, which is mo perish ra gani siya, temporary ra siya. Tistingan magkapila sa kalayo para mabilin, mawala ang impurities, ang mabilin, ang tinuod nga gold. How much more ingon dire ang pulong sa Ginoo? Your faith more than gold ang imong pagtuo. No? So, when faith is tested, in reality sa kinabuhi, kung singa na nga ito ang pagtuo, na ay mga tao, some people will show their true colors. Mugawas ang ilahang true color. Ang uban, muhawa, walk away from their faith. Bot pasabot ani, ning renounce sa ilang faith. Wala ning walk away nga kanang hawa sa church. Pero balik church, dili nga na, akong bot pasabot ani, ning undang og pagtuo. Dili na ko mutuo ni nanganaay Ginoo. No? Ning renounce sa ilahang pagtuo. So nga naman, ingon ang 1 John 2:19. 1 John 2:19. They went out from us, but they did not really belong to us. For if they had belonged to us, they would have remained with us. But their going showed that none of them belong to us. Klaro kayo, igsoon, no? Nganong na mga kaigsunan, nga minghawa sa ilang pagtuo, ming renounce sa ilang faith, it's because they did not really belong to us. Ang ilang paghawa will nag-reveal lamang sa ilang tinuod nga color. Amen? It works in relationship. Natay friends or mga relationship, nga nihawa sila, praise God, because na-reveal ang ilang tinuod nga color or intention sa imong kinabuhi. Amen? Usahay, na mga hard situations, nga sakit, pero kung atong lang taon sa pikas nga bahin, it works for good ay sa tua. Amen? No? So, na mga tao nga ming renounce, ming stop nag-believing ni Jesus Christ. Na mga sikat nga mga Kristohanon, sa una, maayo kay mo write og song, praise and worship song, pero may post na lang dayon sila sa ilahang Instagram na dili na sila mutuo sa Ginoo. It's so sad to hear people nga ing ana. Na ay mga tao nga mihawa din sa church, kaya narbaho sa ubang lugar, pero nagpabilin gihapon sila sa ubang church. I'm not talking about that. Napoy uban diri nga, wala na gina-reconcile nga mga disagreement or mga kinaiya, kinahanglan na gid siya mubalhin og church pod. Di ba? So, wala ko naghisgot ana. Akong hisgutan diri is katong mga ninghawa sa pagtuo. Kay ngano man, sa 1 John 2:9, they did not really belong to us. For if they had belonged to us, they would have remained with us. But their going showed that none of them belong to us. So that's the answer. Why nawala sila? Kaya dili giday sila na belong sa Ginoo. So makita nimo, kung wala pa ang sitwasyon, kung wala pa ang testing, dili mo reveal ang ilang tinuod nga kulay. Siguro nagkuyog-kuyog sa church. Siguro naay lahi nga intention nga nung nasa church. Pero matingala ka, pila ka year or months, ang uban, nawala, ma-shock na lang ka. Ha, unsa dito yung gipakita sa una? So dasig. Grabe. Sakit palandungon, pero maogi dito. Niabot ang pagsulay, nakita ang tinod nga kulay. Muna, dili tang ma-discourage, itistingan nato ang faith. Because nga naman, sa dihang matistingan ang ato ang pagtuo, mabilin ang genuine. Mawala ang dili tinuod. Ang fake mawala,
ug ang mabilin mo to ang tinuod. Praise God. No? Salamat sa Ginoo na ato na hinumduman. Sama pa sa akong gingon, labi na sa mga bagong Kristiyano diri o sa mga dugay na po nga Kristiyano na marami pa tayong kakainin na bigas sa atong Kristiyano nga kinabuhi. No? Daghan pa kayong mga mountains and storms nga ato ang agian. Pero dili ta makalimot kay ang tinuod nga nakadawat sa pulong sa Ginoo, ang tinuod nga kadawat sa balang espiritu, dili og dili gid siya mubiya sa Ginoo. Kay mao magiingon sa pulong sa Ginoo, ang katong namiya dili gid ito sila bilong sa Ginoo. Ang katulang nagpabilin. No? So tough situations reveals person's true intention. Ibutang nimo ang isa ka tawo sa lisod nga sitwasyon, makita ang iyang tinuod nga intensyon. I have experienced one of kauban namo sa cell group sa una, no na grabe kaayo, miabot ang time na dasi kaysa sa Ginoo, Saturday morning prayer, sayo kay siya take ano sa Saturday prayer, Sunday cell group naa siya. So, padulong day ang ihang nursing exam. So, lipay kayo, malipay man gyud ka nga makakita nga, murag, kanang naay, kanang desire, ang isa ka tawo nga, muduol sa Ginoo ba? Until, naabot ang time nga, exam na niya, dayon na, result, dayon, isa siya sa mga wala kapasar. O, pila lang kasi, simana after atong result, nawala pud siya. So therefore, nakuha nako nga, katulang di ay yung gipakita nga more interested, kay naalang di ay siya intensyon. Pa-prayer request, na murabag kanang, kuan ba sa Ginoo ba nga, Lord, ipapasaron ko nimo, alagaran ti ka, ba, no? Imong himuan ang Ginoo og, sitaw ka na. O, basta, kaya nga na. No, which is dili maayo no, nga naon nimo, nga murag magkuang kag kapalit. No, kay your intention to follow the Lord must be genuine. Must be tinuod. Kaya mga tinuod nga sunod sa Ginoo, dili gid siya mawala. Kay mao man ang tinuod nga intensyon. Dili man makapasar, katrabaho, dili man kundi makigrelasyon man sa Ginoo. Amen? So, sa John 16:33, perminti na nato ning madunggan nga word. In the world, you will have tribulation. No, na mga pagsulay, testing. Ingon si Lord, but take heart, I've overcome the world. No. Dili na puday na siya, dili na puday ta ma-surprise kung naay mga pagsulay. Yes, normally as people as we are, naay mga pagsulay medyo muratag down. But it doesn't mean nga kung naay pagsulay, mubiya ka sa pagtuo nimo. Normal na mura kag ma-down, mura kag nakay lahi nga reaction. So, kay tawo man ka, pero dili to siya maoy maghatod nimo nga mawala kasi imong pagtuo. No? Dili ta perfect nga mga Kristiyanon. Kasi perfect ni Rebecca, pwede na mo uli. No? Dili ta perfect. Ang ato ang pag-ila sa Ginoo, naay mga panahon, no? Pagsunod nato sa ni Kristo, naay mga panahon nga mapakyesta, natay mga kaluyahon, shortcomings, na hantod karon napatay mga gibattle, nga kita lang ang nakabalo. Makasala ta, but we always come back to the Lord and repent. Amen? That's the key. Kasala ka or unsa man mapakyas ka, always come back to the Lord and repent. Kaya ang magpabilin man, mao man dira ang giingon sa Ginoo, ang magpabilin, mao to ang tinuod. Dili man ingon dito ang dili makasala. Wala ang pwede makasala. So our journey must go on diha sa Ginoo. Dili ta dapat kita tong mga tawo nga mga resilient. Physically, ang Pilipinas sige lang giagian og floods, earthquake, volcanic eruption. No? Resilient ang Pilipino. That is why, kung naay mga bagyo, para ito nakita ko sa Facebook, naay mga bagyo, naay mga tao nga dito sa kilid, gainom gihapon, maski nang lutaw ang ilang kuan. Nang lutaw ang ilang baso sa bato,
kanang kuan lamisa. Mga nga na ba, pero dili ko kana akong gimin is kuan ba, kana resilient ba, kanang able nga mo withstand sa mga pagsulay. Kita Kristiyanon, labaw na ta. Kay kapila man ta testingan. Dili man ka isa, kadaghan. Amen? Ingon pa gani si Paul sa Romans chapter 7, 15 to 16. Romans 7, 15 to 16. I do not understand what I do. For what I want to do, I do not do. But what I hate, I do. For, ingon pa gid ang verse 18. For I know that good itself does not dwell in me. That is, in my sinful nature. For I have the desire to do what is good, but I cannot carry it out. Amen? Si Paul na ni. Miagi siya sa iyang Kristiyanong kinabuhi nga naa siya mga kapakyasan sa gihapon. I hate what nga siya nga, ang dili na ko gustong buhaton, mo'y akong nabuhat. Pero ang gusto na kong buhaton, dili na ko mabuhat. Because in my sinful nature, na ako'y desire to do what is good, but I cannot carry it. Ing ana po na ito ang Kristiyanon nga kinabuhi usahay. You know what unsay ako nakita ani nga verse? The word nga desire. To do good. The desire to follow God's word. You know what? Kita nga mga napuyan sa balang espiritu, makasala, mapakyas, mga shortcoming, dili ka devo, dili ka simba. Pero deep inside sa tuwa, there is desire. Kisay nakafila na. Kaya nga naman, maunay naka-separate na to sa mga walay Ginoo. Wala na puyan sa Holy Spirit. Ang wala na puyan sa Holy Spirit, walay desire to do what is good. That is why you do not give up kung naay mga kapakyasan. Sa akong gingon, when the going gets tough, kung naanay mga kalisod, nga to ang atubangon, dili man ta perfect siguro na mga panahon nga makapili kita sa sayop, pero sa akong gingon, that desire nga imong mabatian, paminawa na. Kay ang Ginoo na nag-convict sa imuha. Balik. Because the tough gets going. Magpadayon gyud ang mga resilient nga mga Kristohanon. Amen ba? Amen. So, sa atong gibasa sa passage, sa main verse na to, no, sa verse 25, nakita na to dito ang gihulagway ang rock, ang house, no? Ingon dira, the rain descended and the floods came and the winds blew, beat upon that house and it never failed, for it was founded upon a rock. So makita nimo, physically ang balay gikuan og bagyo, hangin, flood, pero wala na tumpag ang balay. Kaya nga naman, strong ang iyang foundation. Ingana po nato ang Kristohanon nga kinabuhi. Kusok-kuson man og bagyo, anay kanta na no. Pero wala ta napukan. Kay ang ato ang foundation, kinsa man si Jesus Christ. That is why katong balaya nagpabilin kay lig-on to. Giyon sa man to pagkabalo nga lig-on. Dili sa nga nagbarog siya. Dili sa ang design sa iyang kanindo sa color, sa iyang style. Kundili sa dihang ning bagyo, ang iyang silingan natumpag, pero siya nagtindog ra gihapon. Dito na hibaw-an nga lig-on dai siya. Nakuha ko ninyo? Okay, praise the Lord. No, so nade various nga mga elements nga motest pod sa ato ang pagtuo. Kani sila mga gialaw ni sa Ginoo. I mean, dili nila sila padala sa Ginoo, dili ang Ginoo ang nagmugna ani, pero gialaw lang. Naalaw. Number 1, temptation. Ang temptation, meaning the desire to do something, especially something wrong or unwise. Muna siya ang temptation. In 1 Corinthians 10:13, ingon dara si Paul, no temptation has overtaken you except what is common to mankind. And God is faithful. He will not let you be tempted beyond what you cannot bear.
But when you are tempted, He will also provide a way out so that you can endure it. Ingon ang Ginoo, kana di ato ang mga temptation nga giatubang. Puya kayo ka mo kuan simbar ay. Puya mato sil group ay gaulan. Kaya ang mga temptation, common to man. Common na siya sa the rest ng mga Christian. Pero ingon ang Ginoo, but God is faithful. Tagaan kayag kusog nga ma-endure nimo na. So makita nimo nga ang temptation gi-allow sa Ginoo, no, sa ato ang kinabuhi. Even Jesus Christ, when He was fasting 40 days, gitempod siya sa devil. Katulo. Pero wala siya ning kuansa ning kubit sa devil. Kani din temptation kung maabot sa tuwa, mahimo ra din siyang sala kung mo kuan na ta mo sakay na ta ba, mo uyon na ta, ni action na ta. No? So naagi day temptation, even si Eve. Sa Genesis, sa sinugdanan para sa pagsugod sa kalibutan, nanay temptasyon. Ingon ang Ginoo, okay, makaon niyo ang tanang nasa garden except aning nasa mid sa garden katong tree of knowledge of what is good and evil. Sa tinuod man sa Genesis 3:16 kung unsay gibuhat, gikaon gyud ang dili unta ipakaon. No? So kani din temptation nga giallow sa Ginoo sa tua. This is the perfect opportunity for us to obey the word of God. Mao di unta niya mao gid unta din niya mga opportunity nga gihatag sa Ginoo sa tua nga maka-obey ta sa ato sa pulong sa Ginoo. Amen? Okay, number 2 nga elements nga mutest sa atong faith, temptation. Number 2 is trials. No? Trials is a test of faith, patience, or stamina through subjection to suffering. In James chapter 1, 2-3, consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith produces perseverance. Kanida yung mga testing sa imong pagtuo, mo produce din ni siya og lahutay. Kung the more ka sigig sulayan, the more ka nga makalahutay. Tanawa tong mga tao sa Europe, nga wala kayo na anad og calamity. Dili kalahutay. Kaya wala man sila na kuan ba, wala sila na banso ang ilahang will, ilahang emotions, wala. No, so ang trials, it could be problema, mga kakaulangon, mga panginahanglanon, mga sakit, or mga kalamidad. Amen? Mao na sila mga trials sa itong kinabuhi. Wala. Gamay na lang atong bugas, no? Labi na Kristohanon ta, no? Gamay na lang atong bugas, ana. Kita na to nga, gisulayan yun na imong pagtuwa ni. Ay mong try gig ka, sulayan gig ka kung unsa gyud imong pagtuwa sa Ginoo. No, so naay mga ingana nga sitwasyon sa atong kinabuhi. And naapoy mga trials nga mga tinuyuan. No, unsa man na katong mga nagkalang cancer na kay wala jud ning undang og nana sigarilyo. Trials pero tinuyuan man, no? Naay mga early unplanned pregnancy. Kay ngano man nagpractice og fornication. Lord, nganong man ni sa kadaghang babae nganong ako pamangyod. No, pasahinlan din ang Ginoo. Maglibog ka. Naning ana sila pasahinlan ang Ginoo. Nga ila man tong desisyon because naay consequence kung dili ka kapili, naadyo'y consequence. Di ka kapili sa kabubuton sa Ginoo, naadyo'y consequence. Pero praise God, sa mga ning agi ani, sama sa akong gingon na, repent and balik sa Ginoo ra gihapon. Wala ra gihapon talayong padulngan. Amen? No? So,
maghatag og duha ka mga tao, kay daghan man kayo mga men of God, mga man of God nga nasa Bible nga mi-endure og mga pagsulay. But I will only give you duha. Number 1 is si Job. Si Job, sa Job chapter 1 to 42, no? 42 ka chapters. Job is a wealthy man living in a land called Uz. With his large family and extensive flocks, dato kani si Job. Satan challenges God that if given permission to punish the man, Job will turn and curse God. God allows Satan to torment Job to test his bold claim, but he forbids Satan to take Job's life in the process. So makita nimo nga, sige, i-allow ti ka, Satan, nga i-torment nimo ni si Job, pero ayaw lang patya. Ana si Satan, tanawa, kung ako na siyang kuhaan og pamilya, kuhaan og wealth, tanawa, i-curse ka ani, tungluhon ka ani Ginoo. Mo iyon ni Satanas. Kabantay mo na, kung lisod na kayong panahon na uban, manunglo sa Ginoo, no? May pagwala na lang ko ng alagad, may daghan kayong kuhaan. Makita gyud ang tinuod nga kuan sa isa ka tawo. Sadiyang na siya sa kalisod. Pero unsa man natabo ni Job? Wala. Og nadayag hinuon ang iyahang tinuod nga claim na si Job nga nag-angkon nga nag-follow siya sa Ginoo. Mas nadayag kay wala siya napukan sa mga pagsulay. So sa kanindot pamalandungon nga ikaw ug ako natay mapagsulay pero wala ta napukan. Ato mga silingan makakita hinuon nga wow, naagi di ay ni siya Ginoo. Nadayag Ginoo ang imuhang kinsa ka. Amen? Ikaduha, si Joseph the dreamer. Si Joseph is the son of Jacob sa iyang second wife nga si Rachel. He has a dream. He had a dream nga iyahang pamilya mo bow down sa iyaha. When Joseph receives a beautiful coat from his parents, his 10 brothers hate him even more. Tong gitagaan siya og coat siyang papa, nasuyaan siya sa iyang mga igsuon and are driven to sell him to the desert merchant. Gibaligya siya. There, he is made the servant of a wealthy man. Gipalit. Ang mga slaves sa una, no, ibaligya din. Naay mo palit. Naay ning palit nga wealthy man. And nahimo siyang kanang sinaligan ato nga wealthy man. But along the way, no, that kato nga pamilya, kato nga wealthy man accused him and has thrown him into prison. Giakusahan siya. Nga gi-rape daw, ripon na ibalak si Joseph nga ripon iyang asawa ni Potiphar. And then napadala siya sa prisuhan. He shows his God-given gift by interpreting the dreams of 2 other prisoners. Dito sa prisuhan, nakita dito ang iyang gift to interpret dreams. Eventually, the Pharaoh begins to plague by dreams. Yabot mo ng panahon nga ang Pharaoh or ang president sa Egypt, nagsigdamgo. Sige ka nang halos di katulog kay sigigdamgo gi-plague. Naip ka nang nasyay ka nang sigigdamgo nga maot kayo nga dili niya masabtan. And tuod man si Joseph ilad dito sa prisuhan maka-interpret og dream, di ba? So gipadala si Joseph dito sa Pharaoh to interpret the dreams and save Egypt in the process. He is made second in command to the Pharaoh and has most of Egypt's grain stored. It took 23 years before God fulfills Joseph's dream. Imagine, 23 katuig pa nahitabo na fulfill ang gidamgo ni Joseph nga mubow down sa iyang parents, iyang pamilya. Unsa ka kuan? Ikaw pila naman kakatuig ka nang naay mga pagsulay nga giagian karon? Wala pa siguro kabot 23, di ba? Pero nagunahon na ka mo quit. Si Joseph, wala dyan naghuna-una. Napriso man. Grabe. So makita ni mo dire, no, nga, ang suffering, no, muhatod sa imuha, nga mas mulig-on pa kadiha sa Ginoo. Salamat sa Ginoo nga,
along the way, dili lang dyan na ito malimtan nga. Kung naaman tayo mga pagsulay, mga pagkinahanglan, sakit, balatian, kakulangon, dili lang yun na ito kalimtan, nga wala ka nag-inusara. Usahay manggod, makalimot manggod ta. Abi manggod na ito, nga kita ra ba? Kalimuta nga, naa ang Ginoo gauban sa tua. For I will never leave you, nor forsake you, says the Lord. No? So, salamat sa Ginoo nga mahimot ang Kristohanon nga kanang able to withstand mga difficulties, suffering, ani nga kalibutan. Diri raman ni. Hinangato na tog langit, wala naman. Wala naman ni. Wala na ning mga sampiring. Wala na ning mga suffering. Amen? Pure joy na didto. No, so lahutay lang. Persevere lang. If you live here 70, 80, 90 katuig, gamay ra kaayo na siya nga tuig compare sa eternity. Ikaw, pili ka. 90 years? Pero kanang 90 years mo sa kalibutan, dili biya po na tanang adlaw, ga-suffer ka, di ba? No, 50% siguro ana suffering. No, compare nimo ang eternity. Walay katapusang kalipay kauban diha sa presensya sa Ginoo. No, so ang Ginoo nagtudlo siya diri sa verse 24 sa main nato nga verse. Therefore whosoever heareth this saying and do them. So naday duha ka butang nga kay giulagoy man na diri nga ang isa ka tawo sama siya sa isa ka balay nga natukod sa lugon nga foundation. Nga gihapak man siya og storm flood or unsa pa bagyo, wala siya natumpag. Kay sama siya ani nga tawo nga nakadungog og mingbuhat. Amen. Mao ni atong duha ka yawi nga hisgutan nga unsa ni nato nga ma-withstand nato ang mga pagsulay. Number 1, to hear God's word or getting knowledge. Manguha tag kahibalo. As we continue to hear the word of God, our faith will continue also to increase. So we keep on hearing and hearing the word of God, our faith will increase. Mao gina siya ang natural. So, it means nga hearing the word of God, ang pagpaminaw diya sa pulong sa Ginoo, dili lang physical nga pagpaminaw, but listening, paying attention. Kabantay mo nga naay mga physically present but mentally absent. Sugoon ni mo, dahil pagpalit dito, 5 ka kuan ang ipapalit sa tindahan. Pagbalik, 4 ra. Sa makawa ka naminaw? So, sa day meaning nga nang naminaw. Di ba naminaw man to siya? Wala ka nag-pay attention, no? Wala ba kayo nagkuan? Kasabot class, mga estudyante, yes ma'am. Sa ganito? Di ba? So, nga na ba, ang listening there, hearing the word of God is understanding. Amen? That is why, importante kayo, we keep on studying the word of God. That is the only way to understand the word of God. Kana imuhang i-meditate. Amen. So, ingon ang Luke chapter 8:15. But the seed in the good soil, these are the ones who have heard the word in an honest and good heart, and hold it fast and bear fruit with perseverance. Klaro di kay igsoon nga ang mga pulong sa Ginoo nga nadunggan nato nga nabutang sa good soil sa ato ang kasing-kasing. Nga atong gitipigan, mubunga din siya og lahutay. Di day sulagma nga kaning mga sige og meditate sa word of God. Ning lahutay pila na katuig hangtod karon. Kaya ang lahutay di ay sa pagpangalagad sa Ginoo or pag follow ang lahutay di sa atong Christian life. No, dili day ni siya accident. Intentional day ni. Amen. Tinuyuan day ni. Tuyuon gyud ay ni nato.
Amen? Okay, mo ito ang una, di ba? Hearing the word of God or getting knowledge. Ikaduha, do or obey the word of God or wisdom. After na to makuha ang knowledge, the second thing atong buhaton is buhaton na to na, do them. It is application to the knowledge that we have received from God or from the Word of God. In James chapter 1, 23 to 24, anyone who listens to the Word but does not do what it says is like someone who looks at his face in a mirror and after looking at himself goes away and immediately forgets what he looks like. So, ang kato yung mga kanang kita nga, kato nga mga Kristiyanon nga nakadungog sa pulong sa Ginoo, pero wala ming buhat, sama ra di ay nga, katong tawhana nga naman namin, nga maski nakita niya, for example, nga naa siya'y muta, pero wala niya, gipasagdaan ra niya. Nakita niya nga nahiwi iyang eyeliner, wala ra gihapon niya giutro, iya ra gihapon gipasagdaan. So kani di ang word of God, isa din siya ka mirror sa tua. Nga kani nga paagi nga makita nato nga naa dite angay usbon. Kada adlaw, grabe. Daghan kayong usbon sa ato ang kinabuhi. Amen? No? Kung naay mga pagsulay, testingan imuhang patience, pailob. Nakita nimo na namin ka sa word of God, wala jud pasensya. I-refuse lang ani ko sa tricycle driver. Dili ko mohatod nimo, makuha na dito. Grabe na kayo. Mura na tagba, ngani, saunan, ngana ako pero nakatunan na ako nga. Okay, kalma lang Leslie, di ka ihato, daghan pa dirang motor. Anaon na lang nako akong kaugalingon, ako na lang comfort ang kaugalingon kay naay mga driver nga mo reject, no? Sala din na namo nga nami sa bungtod ng muyo, di ba? Sala din namo ang Pagadian bungtod. Walay mohatod, mamili man ang driver, gusto nila dito ra perminti sa People's Gaysano, di ba? So testingan ka din hang area kay kabalo nga naa ka dira. Mao na imong nakita sa pagpanamin nimo nga wala kay patience. No? O gingon dira, doing the word of God is applying, okay. Sa to gingon sa pulong sa Ginoo nako nga patience. Ako ning apply karon. No? Say hunahunahon jud nako. Nga og naa gani mo refuse nako, kabalo na ko unsaon ako pag-respond. Ako gyud tuyon para di ko makalimot. Nay mga ingana, no? So, salamat sa Ginoo nga naay reminders sa tua. Dili nimo pa discourage sa tua, dili nimo sa man siya self-righteous no. Kani siya is para ni sa imuha og ako dili ko exempted ani kay para gyud ikaw ug ako molahutay ta in the end. Is there anything you need to protect aside from your marriage? It is your faith in God. Proteksyonan jud nimo, amen. Romans 8:18. I consider that our present suffering are not worth comparing with the glory that will be revealed in us. Amen. Kani ato ang present nga suffering, dili na makumpara sa glory nga nagpaabot sa ato in the future. Palakpakan nato ang pulong sa Ginoo. Praise God. Okay, so salamat sa pulong sa Ginoo akong ihatag ni Pastor Aweng. Praise God. Amen. Salamat sa pulong sa Ginoo. Kinsay nabadlong karong buntaga. Nindot kaayo ang gipakig-ambit ni Pastora Leslie this morning because our faith is more precious than gold. Naba kay pagtuo sa Ginoo? Yes. Oh, mo nang naa ka diri kay naatay pagtuo sa Ginoo. Nindot kay ang giyon gagani na protect your faith more than anything. Protect your faith because our faith is so precious. Ingon gani ang pulong sa Ginoo kaganina nga
ang gold gitestingan, muagi og fire, muagi og kalayo, para kwaon ang mga impurities. Oh? Kwaon ang mga dili tinuod, ang mga fake, ang mga dili genuine. Siguro kay, kuan din na siguro kay rilo nga gold-plated or basta na kay kanang jewelries nga gold-plated, siguro 18K, no? Nga kanang karat nga gold, na siguro yung mga tag-as siguro nga grado sa mga gold or mubura siguro nga grado sa mga golds. But ang pinaka pure or pinaka kanang ka nga precious gud kay nga gold ning agi gyud na siya og kanang testing, ni agi gyud na siya og pagkilatis kung tinuod ba gyud. Unsa na ka ang atong pagtuo? No, unsa na ka ang imong pagtuo nga mooy mohatod nato into eternity. Because this life here on earth, ingon pa ni Pastora Leslie ganina, even if you will live 90 years old, 100 years old, cannot be compared to eternity. Oh, dili gid na siya ikakumpara. Kung moagi gid ka og kanang pagsulay, hunahunaa lang gyud ang eternity. Kung moagi ka og mga problema, moagi ka og mga kulang og kwarta, moagi ka og mga rejection sama sa tricycle, no? Ingana, di ka pasakyon. Hunahunaa lang gyud ang eternity. Ayaw gyud buhii ang imong pagtuo sa Ginoo. Ayaw gyud bitaw ka ng kalit-kalit lang. Di mo undang na kog simba, mundang na kog ka ng cell group, undang na kog pangalagad sa Ginoo. Not even mayon kag ang upahulay sa ako. Upahulay sa ako sa akong pagkakristohanon. O, na imong ana ba, no? Na ako'y madunggan bitaw nga, kanang te mo pahulay sa ako, di sa ako mo ko antigom. Kaya na ako'y dakong pagsulay ron. Tinuod, lisod, kung sa atong pagbati, di ba? Because we have natin pagbati, natin emotions, mas stress siguro imong huna-huna, kana mag-uol ka, tinuod na siya because mubati man gyud ta, di ba? But temporaryo ra man gud na. I have kita ako sa social media, sa Facebook man yata to. Yun dito, ayaw hatagi og permanente nga solusyon ang imong temporaryo nga problema. No. Ayaw pag ingon dayon nga mo na dayon imong buhaton, mubitaw na dayon ka diha sa Ginoo or mo bakasyon or mo relax. Kaya bas hindi nakakabalik ba? Naiming nga mo relax ako sa papangalagad sa Ginoo. Uy nga na mo relax man kung sa na pressure day ka sa gi-pressure day ka sa Ginoo. It's not that. It's our faith, your faith is being tested at that time. Siguro some of you right now is going through testings, trials, siguro temptations, no? But this morning, we are being kanang giisultihan ta nga this is just a testing of your faith para ang tinuod mo gawas. No, ang genuine, the real one, dili ang fake. Kaya naapa mo kay daghang impurities nato, di ba? Oh, you admit nga napa kay daghang impurities? Oh, daghan mo manamin bitaw ta sa tong kaugalingon. Daghan pa kay tag-apan-apan. Daghan pa kay tag-ikasaway sa tong kaugalingon. Daghan kay tag-ikasaway sa uban. Kusog gani kay tamanaway gani sa uban. Tanaw ta sa tong kaugalingon, oy daghan man day kaayo. Oh, even myself, yun kong, oops. Oh, pero this doesn't mean nga I will stop serving the Lord. It doesn't mean nga you will stop being a Christian or being kanang a disciple of Christ. All the more you will push through. Push through ka, mapadayon ka, abante ka. Ngano man, ano mo gawas ang tinuod? Mugawas ang tinuod nga pagtuon nimo diha sa Ginoo. No? Otherwise, mugawas pod ang tinuod nga piki ra day ka nga pagkakristohanon. O lingi daw na imong tapad,
kung tinuod ba na siya sa Ginoo. Oh, tinuod gyud, amen? Tinuod gyud. Oh, mula hutay gyud ta. Mula hutay gyud ta hangtod sa katapusan. Hapit na gyud kaayo ang finish line. Amen? Hold on to your faith in the Lord. Nag-isgot ganina si Pastora Leslie about being immune. No, ma-immune ta. Yung mga Pilipino, immune na sa bagyo, immune na sa ting-init, kusog ulan, immune na sa kanang kuno daw sa kanang linog. Pag maglinog, 1, 2, 3. Pa-picture, pa-post dayon sa kuan sa Facebook, himuon pang kalingawan. No? Ingana nga immune na sa mga dili maayo sa nga panghitabo sa palibot pag ingon nga ay kuan ka naburos kuan pa kaayo batanon pa kaayo ay normal naman na immune na. But how about the testings and trials in life? Testing diha sa imong faith diha sa Ginoo. Pag ingon nga walay pamasahe para maatog cell group or mosimba, ay immune ako ana oy. Pag ingon nga kanang gamay na lang bugas, no, or basin kagulkol na imong butanganan sa bugas, butangin na og kanang noog, di ba? Di na mo kugulkol. Kana mga gagmay nga mga pagsulay nga mahimo tang ma-immune, nga mahimo atong pagtuo sa Ginoo malig-on, ug all the more pa nga mga lagad ta sa Ginoo because kamay lang kaayo na siya. Wala pa ta ni abot sa point nga ingnon ta sa atong pagtuo nga kanang luguan ta og liog tungod sa atong pagtuo. Wala pa ta ni abot ana. Wala ta sa dapit. Unlike sa uban nga mga lugar, even nowadays, nga some Christians, no, uban nga mga Kristohanon, kinahanglan sila mubuhi sa ilahang kinabuhi para kang Jesus. Wala pa ta ni abot ana. So, laban. Amen? Amen. Manindog tang tanan. Salamat sa pulong sa Ginoo. I believe the Word of God is being given diri karon sa first service because the Word of God has something to do with you for this week. Naata dinhi, nisimba ka sa first service, nakadungog ka sa giwali ni Pastora Leslie because mo na ang mensahe sa Ginoo sa imuhang kinabuhi to prepare you karong simanaha on the following days pa ahead. So, sa dihang humanta diri sa service, magawas ka, don't forget the Word of God. Masama sa ingon ni Pastora Leslie, aside from hearing, acquiring ka ng knowledge, get wisdom. Sa dihang imong i-apply, imong i-obey, imong sundon ang pulong sa Ginoo, you are being wise. No? Mingon diha nga kanang, sa diha ko nung you're getting older, kuno you're getting wiser. If you are getting more of God's Word, hearing of more of God's Word, by obeying it, by doing the Word of God, you are getting wiser. No? Kanindot ana, nga dili lang ta magkadugay, magkakaraan nga Kristohanon, nga sigig simba, sig kadungog sa pulong sigig, kundi nagka-bright pud ta nga Kristohanon. Nga naman, because we obey the Word of God. No, kung sa pag-abot nimo pag ingon sa pulong sa Ginoo, kailangan kag pasensya, kinahanglan ka og kinahanglan ka magkalipay during pagsulay, kinahanglan ka mainampuon, mong gisulti sa pulong sa Ginoo. Then do it. Do that. Then you will grow in the Lord. By that nga paagi ana is mahimo kang stronger ang imong Kristohanon nga immune system. Amen. Let's lift our hands in the presence of God. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Let's surrender to Jesus this morning. Check na to atong faith. Check na to atong pagtuo diha sa Ginoo. Basin na weekend na. Basin na nay tendency nga mo give up. Basin ni agi ka og testing,
karong simanaha. Basin currently karon naa kay pagkinahanglan. Relasyon sa pamilya, sa imo bakang trabahoan, sa imo bakang negosyo, sa imo bakang mga pangandoy sa kinabuhi, imo gipangayo diha sa Ginoo. Let's check our faith. Let's check our faith. Nga dili ni nato mabaylo sa lugaw. Dili ni nato mabaylo sa mga temporaryo lang nga butang diri sa kalibutan. While you are lifting your hands diha sa Ginoo, come on, pakigsulti sa Ginoo. Lord, tabangi ko Ginoo. Come on, ask the Lord for help. Tabangi ko, Lord. Liguna pa akong pagtuo, Ginoo. Hatagi pa ko og stamina, Lord, strength, Lord, to continue, Lord, to finish the race, Lord, to see you, Lord, sa eternity, Ginoo. Come on, hallelujah. Wala tayo laing kadangpan. Ang Diyos lamang. O kasaligan siya. He is more than able to see you through. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Lord, I pray right now, Lord God, especially, Ginoo, sa tanan, Lord God, nako nga mga kaigsuonan, karong buntaga. Lord, nga naagi-agian nga mga pagsulay, O Diyos, testing of their faith, Lord. I pray right now, Ginoo, Lord, nga dagan mi ngadto sa imong mga saad, Lord. Magpalaban mi sa imuhang mga pulong, Ginoo. Lord, nga mo'y mulig-on na mo, Lord. Dili mi magpalayo sa imong presensya. Dili mi maminaw sa mga sayop nga mga tingog, Ginoo. Kundili, Lord, magpaduol mi nimo. Aron among pagtuo malig-on. Aron mahimo mi, Ginoo. Mugawas ang genuine nga faith, Lord God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Lord, just touch everybody right now, Lord God. Nga naagi-agian, Lord. Lord, tanduga, Ginoo. Mag-abot imong pag-comfort, Lord. Mag-abot, Ginoo. Lord, ang imuhang paglig-on, kalipay. Lord, kasiguruhan. Mag-abot, Lord God. Thank you, Jesus. Lord, I pray, Ginoo, nga walay maski isa na mo diri. Lord, nga mubiya sa pagtuo. Walay maski isa na mo diri, Lord. No matter unsa nga mga pag-agian, nga mga testing, Ginoo. Even, Lord, nga mga temptasyon, Lord. Walay maski isa na mo diri, Lord, nga mubiya, Ginoo, sa pagpangalaga diha kanimo. Matag usa na mo, Lord, will see you, Lord God, sa imong pagbalik, Lord God. Uban ang kalipay, Ginoo. Uban ang paglaom, Lord God. Oh, Lord, ako nang giampo, Ginoo. Ako nang gi-declare, Lord God, this morning. Thank you so much, Lord. Liguna ang matag usa, Ginoo. Dalaygon ka, Lord, sa walay katapusan. Amo nang gi-declare, amo nang gi-claim this morning in Jesus' name. Amen. Amen. Kusog ka palakpak pagdaig sa Ginoo. Hallelujah! Woo! Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen. Makapanglingkod ta mga igsoon. Amen. This day, dili po na to pakyason nga dili po na to maabi-abi at the same time atong makita ato ang mga first timer ato ang mga karon pa gyud nakauban nato. So ako kung gihangyo igsoon, if your first time nga mo join sa mo ang panimbaon, pwede ba nga makatindog ka? O samtang mo tindog sila igsoon ato silang pakpakan. Kato nanindog ganiha palihog ko og tindog pagbalik. Thank you so much. Kung napo ko nakita dinhi. Thank you so much. Ma'am, sir, salamat again. Salamat sa inyong pag-say yes sa invitation. It's plan of the Lord nganong naabot ka dining dapita. Ang imong pag-anhi diri, dako kaayo nga plano tubangan sa dako kaayo kahimuan tubangan sa Ginoo. So sigon pa sa giingon sa ato ang magawali ganiha, ang magpabilin maora gyud ang saman makapadayon. Okay? Ug mao ni ang intention sa Dios sa imong kinabuhi igsoon, aron magpabilin ka. Aron magpabilin ka kay aron magpadayon ka sa diha sa imong pagtuo diha sa atong buhi nga Dios. And tungod ni sa dako nga gugma nga gusto ipasinati sa Dios sa imong karon igsoon. Ingon pa diha sa John 3:16, for this is how God loved the world.
He gave His one and only Son, so that everyone who believes in Him will not perish, but have eternal life. No? Makadawat ta, o ikaw, igsoon karon nagtindog, nga mahimo kang makadawat sa eternal life, o, gikan sa Ginoo. It is a benefit that will last forever, this eternity. A once in a lifetime opportunity nga ipiyal sa Ginoo sa matag usa. And karon, this is your time, igsoon. This is your time, ma'am, sir, nga imuhang madawatan kini nga pulong sa Ginoo. And mahimo nga kaning tanan nga imong nadunggan, no, is mahimong posible, no, diha sa imong kinabuhi o diha sa imong palibot, so sa imong pamilya also. So dili ni siya mahimong posible igsoon og dili nato dawaton ang Ginoo, ang kaning makabaton ta og kanang eternity. No, so naatay simple nga prayer lang nga pagabuhaton. No, gusto nako nga mosabat ka, no, ang pagsabat igsoon dako kay kahimuan, no, sa ato no. Kami tanan ning sabat nami, and I know karon ang imuhang panahon nga makasabat ka ani nga pagampo. So ipiyong lang imong mata, ibutang ang imuhang tuo nga kamot sa imuhang dughan, dayon isa kang imong wala nga kamot, no, as a sign of surrender diha sa Ginoo. Sabat ani nga pagampo igsoon, Ginoong Jesus, miangkon ko nga ako makasasala, pasaylo ako sa tanang sala nga akong nabuhat. Mituo ako sa imong gibuhat sa cross, puli ka nako. Pinaagi sa pagtuo, gidawat nako, tibuok pasaylo. Akong giablihan karon, nga akong kasing-kasing, o gidawat ka nako, ingon nga akong Ginoo, og manluluwas. Salamat Ginoong Jesus. Amen and amen. Ato silang pakpakan igsoon. Daghang salamat, no? And before mo manglingkod igsoon, naalang ko'y tulo ka butang nga ibilin sa inyo, ha, no? Una, no, if you have your Bible sa inyong panimalay, no, among gi-encourage to read the Bible, no? Ang Biblia dili na siya pang decoration, no? Ang Biblia kinahanglan nato na basahon. Amen. So mao nang gi-encourage mo namo to read the word of God. Okay, naaman diha ang kamatuoran, naa diha ang tanan. Mao na ang kinahanglan nato basahon. Ikaduha, naami gitawag og cell group, no? Every week na ami panagtigom, panaghiusang nga panagtapok, no? Na kanang ga-invite nimo na ana siya cell group. So ingna siya nga mo join ka og cell group. Oh, it's a 30 to 40 minutes lang. O gamay nga panahon, o nga may mong ma-spare nimo para ana. O diha para sa Ginoo. And diha po sa cell group dako kay ta og makatonan, dako kay tag makuha. Og ikatuloy igsoon, amo mong gi-invite pagbalik next week sa among panimbahon, next Sunday, no? So welcome kaayo mo diri sa panagtigom namo. We have 3 services, and pangutanan ang ga-invite nimo og napunta sa mga gina-post po namo what time ang ato ang panimbahon diri. So 3 services ang ato ang panimbahon diri igsoon. And again, no, igsoon ato silang ampuan karon, no. Allow us to pray sa imuha, dako gyapon ang imong ulo. Then come on church, let us lay our hands para sa ilaha at ito lang tagaan og pagampo. Hallelujah. Yes, Lord. Salamat sa imong pulong, O Dios, ni kabuntagon bisan pa sa mga kaigsuonan karon, Lord God. Nahimong nakaila, nakadungog diha kanimo, Lord God, ang nindahawat diha kanimo, Lord. Panalangini sila uban sa imong grasya, Lord. Dalahaygon ka, O Dios, sa walay katapusan. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Ito sa ang pagpakan pag-usab igsoon. Hallelujah. Salamat kaayo. Pwede na mo kapanglingkod. Thank you. Daghan kayong salamat sa ato ang mga bisita. We hope nga magkita-kita gihapon ta mo. Balik mo next Sunday, no, kung naara mo diri sa Pagadian.
Some important announcements lang before we go. Sugod naman nag-announce last Sunday, katong mga naay mga used clothes, no? Katong mga wala na nimo gamitan nga mga sanina, sapatos, or bags, no? Labi na sa mga babayi, pwede po sa mga lalaki ang mga bags. Kanang magamit pa sa uban, no? Ayaw na ng trapuhan na, ayaw na ng para ilabay na. Kanang magamit pa sa uban. Siguro, sa una, ang imuhang size siguro is small, dayon na medium na siguro kakaron, guot na, pero magamit pa, no? Pwede na nato tigumon and then dalon anytime within this week, dalon diri sa office, sa silong, para mahatag na nato as Christmas nga mga giveaways para sa to ang daughter churches. Every year, labi na pagka-December, pagka-Christmas, ang mga daughter churches, kanang nag-expect yun sila o kanang naa sila madawat from us din sa Pagadian nga Happy Church. So, hinahinay na nag-inventory sa to ang mga cabinet, sa to ang mga aparador, no? I am sure na atay mga pwede pa nga mahatag. Usag yun na sa sikreto nga kung gusto ka mabag-o na po nga mabutang, panghatag nimo para na kay mga bag-o. Amen ba? Another, gi-flash naman sa screen ka ganina, it's about our church anniversary. Palakpakan na to ang Ginoo. It will be our, ikapila na katuig na ba? Nalimot ko. 31, no? 31 years. Wow. Wow. Ika-31 katuig na Happy Church Pagadian City. Ato ang main nga Happy Church is sa Ozamis. And then akong mama, our family was called here sa Pagadian. Good kay na plano ang Ginoo. To have a church din sa Pagadian City. And so, 31 years ago na nahitabo. Salamat sa Ginoo. We're going to celebrate it karong December 12. December 12, take note, December 12, Domingo. But we will only have first and second services. First service lang, 6 a.m. and second service nato is 9 a.m. Wala tay third service, ana. Balikon nako. Sa December 12 nga church anniversary nato, wala tay third service. So first o second services lang ang naata. Kanang gi-encourage katong gasigi og attend og third service nga mo appeal og first or second service gyud. Ana, and usapod ni sa nindot kay nga balita para sa atong church anniversary. Naa si Bishop Hurley Montes as our speaker. Dili pareha last year nga kanang sa video, sa screen lang nato siya. Naagid siya in person. So ato nang iampo ang ihang travel from Davao padong dinhi nga mahimong safe. I don't know kinsay mga kauban niya, basta for sure confirm na ingon si pastora nga si Bishop Hurley Montes ang ato ang speaker for our anniversary. Bishop Hurley is our mentor sa ato ang vision. So ato nang let's get excited for that. And last, still kids ages 6 to 0 are not yet allowed sa ato ang mga services. Ato ang mga bata nga edad 7 years old to 12 na atay kids church sa Silong. Kay dili pa gyud ka ng the COVID is still with us. Nagyapon ni pero salamat sa Ginoo nga padayon ta nga gitabunan sa dugo ni Ginoong Jesus. Amen. Manindog tang tanan as we close. Hallelujah. Madaogon ta diha ni Ginoong Jesus. Amen. Come on, let's lift our hands. Signifying our victory. Lifting up our hands is lifting the banner of Jesus. Come on, hallelujah. Lord, salamat Ginoo. Lord, nahuman ang first service karon, Lord God. Salamat, Lord, sa imuhang pag-ubana mo, sa imong presensya, sa imong pulong. O Lord, dili lang kutob dinhi. But Lord, for all the days of our lives, Lord God, we declare, Lord God, that your goodness and your mercy will follow us, even overtake us, Lord God. Lord, sa tanan nga mo ang
pag-aadtuan Ginoo. Lord, karong si Manaha, among gitugyan diha kanimo, among gideklarar ang imuhang pabor, ang imuhang proteksyon, ang imong pagtagbo sa matag pagkinahanglan. Lord, we declare, Lord, your lordship over our lives, Lord, over our families, Lord, among mga trabaho, mga negosyo. Lord God, amo akang gideklarar, ikaw ang mong Ginoo og Dios, Lord God, sa among kinabuhi. Salamat, Lord. Dawata ang tanang pagpasalamat, Lord. Tanang dungog himaya, diha lamang nimo, Ginoo. Walay amoa, Lord. Sa ngalan ni Ginoo Jesus, ang tanan mo sigit og Amen. Hallelujah. We give you praise. Manglingkod ta balik and let's do our orderly nga exit, mga igsoon. God bless everyone. See you next Sunday.